agad si Kanginan, Trifon Morales, and then may partner na ako diri si Juan Di Tayad. Kumusta ka matalang asap da? Always say a prayer mga kaisunod. Importante itong pagpanalangin sa itong labang magagawang Lord. Thank you di kayo sa dasyan ni Magata ka naman Lord. Thank you kayo. Huwag sa tibok kalibutan ang kalinaw ang mga pangandoy. Salamat sa kanimo Lord. Okay? Bueno, ang atong suotang pukartong hatagan ng pagtagan, no? Pinalaki sa usak ka lalaki na nagpatago lang sa nga natoy. Kinigibatan ng buhat sa radyo ni Ray Arellano. Ay sunan ang atong singer si Natoy. Kaya ako problema ba ini sa kaluuran sa ambot kataas og garbo lagi ani ako sa ambot nga ano gyud siya no sa lakton ka pagkasulti supakon kayo kun ngano na problema ako ni ako tawa nga ambot ako sa putan niya inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha Day ay lagkabalata nining abo karong tirada kaywa may kasabot taron sa inyong mga tirada cellphone kayo'y rumbuhon buat bang mag-tiktok dayon dagway mahalag hiwi makita lang ang liki-liki ay paluma ay paluma gihapon otra vez kinilyamada ari kita sa mga papula na ay inyong minikapan murag iring nga nasuitan kilay ilang panipsan ug ang ilungsad iyay ariusan dilibrahan ang dughan sa lalaki maoy kinahang ay hununga kukurukukuk hunungan ng TikTok ang ikatulong nga bula ari kita sa mga istrikta na ay inyong sapot tiit kaayo klaro ang sampot dingal dapit sa wala ang kamisun labi ang bughawa ni just abot sa paa aron ang uwat di mulakra ay paluma ay ang anay nga nagbakya ni apay bagong arte karon sa atong mga babae dagko kayong pitaka ang sunini pulos lata magsulob ganig pinsilkat lugsanay gani tiil mabingat bubo kayong uglaka daw ang itik bagong nga pusan ay paluma-luma taon si Inday Dong ato. ay day Dong awa ko sa ning ako napalit dong. Marday ka diyan sa Inday Lukos o buwad ni. dito ila man biki Nagpautang kisa? ila man biki ba Di oy nagpautang si titay og mukos. Ah, Nikuha titay, kog tulo ka putos. sa titay na Kag titay gani. anong kuha mo ka ana ha nagkuha naman taong sa una ana Sa una man to. Karon day bawal? ewan ko bingon bawal kaya nga ako ba nga kadtong gikuha na to niya sa una nga lukos magyapon to lumayagan man to iyang lukos pagtuo na to ay pagluto na to ba unsay nungdan nga nag-away ta tungod kay napangag ka nabuak imong pustiso tungod sa kagahit lukos tungod sa inumong ka Oo dong. ano gikuha pa magana ha nakakuha naman ta na sa una Dong. maubitaw ng buwan ay gahi ka ng lukusa ko mauna na nakabuak sa imong pustiso porting nung ang tagtod ako ang gasto tungod lang ka ng lukusa taon porting mahala ra ba si imong pustiso nya gusto ka mapangag sad ka Aw, di lang ta mukaon ani. oh ikaw basta ko di ko ha ikaw bukaon ka kagahin ka na Aw, ilabay tinis basura. iuli na dito ay kadili kay imo nang ilabay tilig hay hapaitan ba yan ay pagkaluuran pinaburag si Ernie porbida pagkakidot Kaon na diha. ikaw dahil ikaw kaon Busog pa ko. ano gusto ka may nakakaon
Kaon di ka imo bi. Isukaran na kao kadaghan ning kuskus balungos eh. Suko ka. Wa. Ang lagi. Oh, mo rin yung sudan ito, pulis munggos. Oh, nabitay dukos di man ka. Aguntahan na diha. To, wait, asa din mo ko, soy! Sa basurahan, kung gusto ka kuhaan to dito. Inaan niya batasan sa kong asawa, ha? Usahay, di ba sabot? Luran lagi kayo ngawas lugar. O niya, taas pag yung kay garbo. Pero ako, lagi taon niya guwag ta kong asawa. Kay asawa man, pinangga man, lablab man. O niya, Berkol! Oh, berkol ka, berkol. Dira, wa ko katingog na ito. Birkol eh. Reda to eh. Karong eleksyon ba? Ano naman? Madayon karon. Usay ka daw mo. Karoon parang eleksyon? Ano naman? Pre. Dayon na, ay. Usay Huwag tanaw. kakulian. Oh, dayon. Usay tanaw ni mo, pre. Ako madayon na, pre. Usay tanaw ni mo sa nakadaog karon. Mudagan magbalik. Sama sa atong kapitan. Mudagan yun, ha? Kaya di pa man last term niya. Unden. Ug mudagan na, usay tanaw ni mo sa iya ang performance. Magkadaog pa ka na luyo sa mga isyu nga giatubang niya karon, pre. Ay, sus, di baon ka naman politiko. Sagot saon, bumbaon sa pa yung magkasulti din na. Pangilang binuhatan, dili kayo maayo. Pero dagan kaya po na. Noon sa, di ba? Oo, hinuon, pero dili tanan. O, dili lagi tanan. Kaya na, ang tarong ng servisyo. Bisan gani ang mga, kuwan, ganun mga tarong. Isyuhan pa magaling sa mga bating mga katbang, di ba? Maula ka, pre. Ay, ang tustura naman nga ito, no? Kining ato akarong kapitan, pre. Na isyu naman nga kusog kayo ng mudumot. Kaya na ikaw sa nga, nakuha o barangay clearance nga tao, pre. Kaya nakitaan mas kapitan. Ang tao lagi kay sa iyamang kontra nga nakuha clearance. Wa permahe, uy, wa pa kuha. Matay, no? Lupig na silang Gobernador Gwen. Oy, ang kontra panggaon, mo na pinalanggan. O, si Gobernador Gwen, liwat ka na ni Pabling. Ang kontra panggaon. Mauna, ako kung sa ang imong kontra, maugin mong panggaon. Pero, tinuod ka, pre? Ha? Tinuod ka? Tinuod mo lang. Kailan kayo na ako? Ha? Kailan kayo na ako ang mautaw nga may kuha o barangay clearance? Nga ang nakapait, kay wa siya pasudla sa barangay hall. As kagrabihal lagi. Gagawa. Mao na iso, kapitan. Pero sa danggi pangutana siya, wa mo ang kuloy. Nga karon, kay naa may kamera, naa may video. Kung sa'y rasos, kapitan, ibuhat-buhatan ko nun siya, aron lang madaot ang iyang pagkatao. Baya, no? Mao na, pre. Ay, ikaw sa man. O sa paminaw ni mo, magkadaog pagkaharap, pre. Pre, kuan, kiring. Mao na, pre. Grabe kayo ang pag-abusos gimos, kapitan, pre, oy. Ako tayo himo na, pre. Mga tao rin, hukom mo na. Kung padagol pa ba nila balik ng mga klasiyas, tao, inana. Pero ikaw, pre, unsi tanaw ni mo. Ako, pre. Dili na ko bubutara ng kapitana. Lisod na. O niya? Mudagan ko, pre. Ha? Ako nang akbagan. Mudagan ko ng eleksyon. Mudagan ko ang kakapitan. At bangan ko ng abusado o kurap na kapitan. Mauga yung suko kay kaniya, pre. Oo, Mauga ka niya. pre. Akbangan ko na, pre. Kay oras ka mailisa na ng atong kapitan. Labi lang ako na'y mamahimong kapitan, limpyuhon ko ang barangay hall. Kanang mga tao sa kapitan nga utrong kurap. Pag-ilisan ko na. O ibutang ko sila. Ikaw dahil. Ikaw ibutang ka diha, pre. Basta ako ang makapitan. Unsa may daw itrabaho na ko. Unsa man de, unsa man ko niya. Unsa may buhaton ako nimo, pre. Oo, pre. Unsa mo ha? Ang mura na magkampanya gila ko. Panya ko. Kalayo pa itong eleksyon. Mao gani ha? Mura naman kung imong gipadungog-dungog ang kontra nimo. Nagpahibaw lang ko ni mo daan. Aron nagabot sa panahon. Nahibaw na ka. Ugasa ka dapig. Ay pare, sultian di astinaw na siyempre dapig mo. Pariw ta. Ako pamilya pre na support mo. Hasta na ako sawa. Ako asawa street. Isa nag-ingon. Oy, mare. Naaanay ka diha, mare. Mudagan de ka, Freikil. Oo, mare. May noon, pre. Magatbang ta. Magatbang ta. At ilisan ka ng kapitan nato nga murag ismo ko istibas sa dagway. Ay sa day bro. Usa seryoso ni padulti mo day. Dili klaro? Aha. Ano dai na toy? Wa ko'y katungod na mudagan pagkakapitan? Awa man daw, sabi daw tanan na. Pero ang ato ba, hunaon na to nga, angayan ba tamudagan? Kaya dili kay, may katungod tamudagan, dagal na tagdikson, unsa mo Ngano man na toy? Wa ko'y angay mudagan? Kinsa ram day angayon mudagan? Tanis para ikil?
Mare. Pwede ka mo dagan, Mare. Ari lang ka na ko line up ay kwaong takang konsihal. Pagbutan ko nimo pre kung unsay akong daganan pre. Nga naman ikaw nagpakaon ako? Dili, man. Kanya nga na mabuhat mong kanako. Kuan ba kini? Mga na mabuhat ako si daganan ako. Ay, pre, training. Pre, Day, paminaw na ikaw ba? Bagrak mag-grade. Sumaikot na, pre. Uy, nga nang maigok man ka. Politiko man ka na siya. Oh. Di ba? Politiko ka pre ka? Dili. Mare, kuan. Kung ako pa nimo, ari na lang kapasakop nako. Konsihal na lang pre, ari ka nako, kuhaon ta ka. Yate. Pre na yun. Nadayot. Nakoy ka, pre. Sa Cosmedellin. Kailantan noon ko pre na. Ay, kung lehon to, hurot na itong gino. Pre Ikel, asa man ka? Pre. Pre Ikel! Alam niya, Karen. Ano di ka na to yun? Saan ka manulto, oy? Bumura ka grade. Oh, nga naman. Nanginsulto ka na ako, atay? Oo, ako mong gisulto ni mo. Pero, nagsulti lang ko sa kung nakita ba nga, naibaw kang mudagan si Pre-Ikel taon. Mudagan dyan ka. Eh nga naman. Wala di ka tumudumudagan o kapitan? Butanti ko nga nis ato, hindi ko pwede mudagan? Oo, ang pumingon nga, di ka pwede mudagan, day. Kasi mudagan pa ka dis kasada, tuyok dyan asa. Pwede. Ano ako ba? Bato na taon, tagmayong pamatasan ba? Respeto tas tao ba? Imo mo, gisulto taon sa Pre-Ikel. Uy, natuy. Asa kung dapitan ang insulto niya ato, asa? Ambot lang ni mo, eh. Nagubra naman sa taon ka, eh. Sino ba? Ha? Na-ogerts na ka, na-ogerts. Ogerts? Oo. Og nga nung nangasawa man ka nako, ha? Kung nanubra pa ko, nangasawa unta kag bright, kay bright ka man kaha. Sige, pangasawa bright, bugo man day ko. Bugo nga ogerts man. Kung ipon ko diri sa mga bugo, kay lisod nang masagol ko diri sa mga bright. Nawarin ba yan? Bida, patakal ang storya. Noon, pagkita batasan taon sa kong asawa taon. Kada bagiyahan kaluran, di ka kasabot. Pagkataas ng garbo, kay bisang kamay ra kay hinungdan. Di na mo tingog na to. Hangtod, kung di ka mga pangayog sorry niya. Kunya? Aday, malakaw na ko. Antod ako. Abasing madugay ko ha. Abasing mag-overtime ron me. Antod ako day ha. Day! Neng! Yung tingog ay. Where response ay. Ha! Bahala ka di oy! Tinuod ka, Mari? Mudagan ka pagkakapita? Oh, Mari. Sus, pastilan, uy. Ayaw mo lang patuga-tugaan na, Mari, uy. Kay una, ganap yung eleksyon din sa ato ang Mari. Padaghan na rin pa rin kwarta. Kay kwarta, ayaw mo lang patuga-tuga. Mau pa? Oo. Unya, gawas pa sad, Mari. Bago pa ka. Wa pa ka maili kayo sa mga tao. So, kisa may mo paani mo, mubutat ni mo nga, wa pa mo ka maili. Okay. Mao nga ayaw lang yun, Mari. Ayaw lang yun. Kaya maghago-hago ka lang. Unya, magsakit-sakit nila sa dugan ni mo. O dili ka magadaog. Mao nga ayaw nga ng anak, Mari. Ay, basa, Mari. Mura magnakamino sa akong pagkatao, Mari. Ay, wa man, Mari. Uy, mao man yun ay reality, di ba? Reality? Yes. Bisa mabutang ta lang nga kwartahan ta. Unya, wa pa ka maili sa mga tao. Maglisod yapon ka. Ug daog, Mari. Samot na wa kay kwarta. Unya, mudagan ka. Nay, sa magkamari, uy. Wa pa ka ili sa mga tao. Mau pa. Huwag man na kay post kay istorya. Ha? Aris ako eh. Huwag kay ayo. Oh, la. Suko man di ay. Pagkakidot. Di mo ka? Upa mo kagalungag? Saan oras ako? Tabag ka ko nung ko. Ay, ko bungol-bungol ya. Kung sa may labot ni mo dili ko mutingog. Pangita ito imong kaistorya. Bida ako, bida. Napungot ko di mo. Napungot ka? Napungot ka? Ako naglagot ako. Wa kay hinungdan pagkabana. Bukasan mo ko napita may hinungdan, ha? Ikaw ay trabaho, ako maiway hinungdan? Ha? Bida, gibuhay talaga pa yung buhay-buhay, ha? Ikaw pa isugin tubag-tubag na ko? Kasi mo tubag-tubag. Umay ko diri magtingog. Itubag-tubag na noong ko. Ikaw mo tingali hanggaw. Yung sa may gusto ni mo may tabo yung training? Ikaw si gusto nimo. Nalagit ka na ko? Wa ti kahagita. Hanggaw ka na. Nangutana ka kung unsay akong gusto gitubag ta ka. Unya karon ako na hinoy imong sinasingkahan. Ida sa din mo utsam na imong pangutok training? Oy natoy, maglaruhay lang ta ha. Kung wala kay gusto nako, pwes mabuwag ta. Oo, di ay. So ikaw ay ayo, gibuhay ta lang ka, pira, boy-boy lang ya. Taas kay kagarbo, loran ka numero. Unya ikaw pa may nahagit ako magbuwag. Sige, buwag ta, buwag kay mo gusto. Sige, nasab ta magbuwag. Ikaw, Bida ako. Hoy! Ah, Sakoy, init pa, sakoy! saboy ka diyot. Ay sa paglakaw paghuwat diha. oh, ano?
pagbuhat mo na mong dilag siya ko. Ay pagbuot. O nga no, lagi, mapalit ka? Palit si mong naong. Ha, magbuwag magkahata. Pwes magbuwag. Mukuyog na lang ko sa nindag sakoy. Saan ka na? Dong sakoy! Sige, ko si mong sakoy do, kay taan. Ring! Dako, mukuyog ko ni mo do. Palit ka lang, dirinig! So kada itong nilakaw akong asawa ng yung balik taos bahay taon, ang asar karon siya. Grabe, luurang bayana. Nga karon, mga kung ibawaan nga, tuwa di sa sila diya sa probinsya, niuli, stilan. Maayo ka nga, kuhaon ka to dito sila. Isus, kinaiya bayana liya, but lang ka mo mo iba na, di mo kapugog. Kung unsa man, ako ba rin nga pason? Ha? Babina? Ati Pres? Usamot niya ni Gara. Sabi ako buhaton na ni. Bam, palihog ka, tanaw din sa Bible be. Nabay babae nga sama kaluran sa kuwa asawa. Unsa man kung kami pasultiyon. Natoy. Hello, Ate Bri! Lord! Lord, thank you, Lord! Salamat sa tanan, Lord. Maraming salamat sa mga pagampo. Bam! Good morning, Good morning, Ate Kuya Jen! Alan! Hello, Good morning, Jen! Salamat kayo sa tanan nga minum sa tuwang Sed Panyawan Coffee Mix. Ang bitter nga makapabetter sa tuwang kalawasan. The best kayo din na to inon. Padingto ta maayo ang ato ang trabaho. Dali tabaho man. Di tabagduka. Kung mo inom ta sa tuwang Sed Panyawan Coffee Mix. Ate Pres! Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumal. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ayog sipyata pag inom ka, daadlaw yun. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og saka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini pa ni mo maog hapon. Usay gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka magkaon sa imong paniudto. Inig panihapon nimo maog hapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema gyud kaayo bahin aning kidney o gyud ay ayaw na mo kaguol, di na mo ang mabalaka. Tungod kay dunay na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Pogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Pogon Herbal Capsule imong imnon. Silbi na lang maintenance nimo, imnon na nimo kada adlaw gyud. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Pogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Salamat kayo sa tanang mga kaigsoon natong nagpaluyo sa tuwang Sed Liniment Oil. Thank you kayo. Wag mo masayo kay kini ato ang Sed Liniment Oil. Tinuod gyud mo tabang sa tuwang panakit sa kalawasan mga bikog-bikog unsa pa na diha. Magpanuhuton tag maayo. Magsakit ang nato ang dapi-dapi kaning ato ang puson magsakit, magdismenorrhea mga kababayan. Kini atong buko-buko nga magsakit. Ato ang bukton ug unsa pa diha labad sa ato lang nga plasan sa ato ang Sed Liniment Oil ay pinakadabis labi na ng mga kanang katol-katol na to, mga kagid-kagid o ganang mga athletes foot sa to ang mga tao diha nga musulob o sapatos bisag ang atong tiil basa bao man na yung mga athletes foot mao na nga ato nang butangan og Sed Liniment Oil nga ibutang nato sa gapas mao ato ibutang diha sa dunay athletes foot na to mao nang maayo ato ang mga panahok, mga nuka-nuka diya sa atong tiil kanang mga katol-katol labi na gyud ang mga paso kung mapasok ka haplasi og Sed Liniment Oil kay dili na siya buhubag dili makadako pero sa butaan na gyud kapalit sa butika di ba Kuya Gilis Sa butika na gyud, Han. Sa butika na gyud. sa butika Oh, na sabot. Sabutan ta. Sa butika na gyud. butika. Wa mo gilas gawas. Wala. Sa otang nabi. Wala gyud. Sa amnan niyo, wa mo gilas gawas. Wala. Oh. Pailan mo, na gawas. Oh, na. So, Ilan? ilan ta. Paigala, ang batugan kaya, ang ilado na kaya, ang epektibo kaya nga namatun alas katawan, Sed Liniment Oil, adto kaya sa butika. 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 Ya, dili na nasa usagam. Panis pa butiki. Kala,
Sa to pa, unike kayo, basta na ulit sa butiki, ha? Butika lang yun, bitaw mga igsoon, huwag ginailain, maligya, na butika lang yun. Pero, nasa yung option sa Facebook, Gabs. Bisitahan na to ang page Seed Marketing, mga higala. Nga, atong i-type ang Panyawan Herbals. Nga, di, nato kami nga atong i-like ang page, mga higala. Nga, di ba kita datanan ang mga genuine Seed Marketing products. O, ang mga Panyawan products, Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Nga po na, mga sa Facebook Shopee, ta. Pero, og doldo, tas butika kita. Bam! Thank you! Automatic paminaw dito sa barangay Panglayaan, malalo di Gross Oriental. Ayoko magalimot, hay, permanente lamang nato ang mga paggamit, no? Mga amigo, mga amiga ni, ha? Sa Celebrity Project Beauty Soap, ang sangkap ani, guluta tayo, ang papaya extract, adunay natural moisturizer, adunay mga sangkap, usap nga magpabiling kamo younger looking o kutis artista. Ang iyong mga dead skin, mo repair ka na, samtang nangaligo kita kayo, doon nga rin yung mga ingredients, gamit alang ni ini, o doon na mga kita mga up, mga katol-katol, mo drive ka nga itong skin, adun na po siya natural moisturizer. Punta na lang mo diyan sa butika, yung mo pagsalig kung tuwa na yung mga suroy-suroy din, ha? Kaya dilo niya mauwain yung mapalit, ha? Sa puno niya ang Celebrity Beauty Soap, sabi lang, ha? Tanawa po ng tatak sa kilid Seed Marketing. Salamat. Ate Pres! Ay, hello, Gulyan. Yes, Ay, Ate ito senior Pres. ka rin, Gulyan. Nadi, Ate Pres. Si Natoy? Oh, Natoy. Natoy. Dudong Natoy. Ang problema aning Dudong Natoy, Ate Pres. Asong ka, Ate Pres? Uy, Oo. hindi na ko gipangita. Bakit Ang imong kwarta nga, nindot maskara din. Kaya nga, numanguam si Jennifer. Magtaon siya, maskara siya, pilok. Ang maskara, magkagwapa naman ka. Ilang pag maskara? Di Ano na pag maskara ka ng maskara Dili mo? Sa, pilok ba? Pilok. Kada tumurang ito, Ate Pres. Inana. Pataas po, papilit. Para pataas sa iyang pilok. Isgutan lang na itong problema nato. Okay. Tanis nato yung asawa taon pagka grabe kaluuran no niya suplada was lugaro niya maldita amot ngon sa ni siya di gyud masabot taon si nato yung naglabad ang uod sa niya pag sabot siya asawa nga gamay ra man ta kay hinungdan dakuon siya ang asawa. Dakuon good. Dakuon gyud mao ni ang problema nilakaw yung asawa wa na ubalik mao ni yung tuyuan tuwa sa probinsya ni uli sila ha iya ba kadung kuha og balik Sa problema sa asawa. kada bang luuran yun natin pero Ano yun? Ito gusto ko lang, sir, pagkapitan. Ay, kitong Midagan og mudagan. mudagan Mudagan kapitan. siya, pero Kanya kita bagan siya ang amiga. Siya is pare okay nung dadya ka na. Nunayo. Lakaw nuyo. Unya kusog mang insulto lagi. Insultadura gawas lugar. Kung ba na ni pasagdi oy mula ka balik bitaw na pulan. No, bitaw. Uy kay bugara man nag-apas-apason. Kuyog sa tibiro siya ko kay ang sakoy ko no. Dako taas. Rubida. Yaya siya. Bam, utsal bam. Nay siya ko ida. Ang kanipati magyapon nits magtiayo, no? Oh, magtiayo. Guli sa kanan siyang bana niya, inig pangaon, dili mo tingog, tanong nakaluto na bakal, sa isudaan di mo tingog. Yay bam. Oh, kaon imo diha. Mahitungod ning kinaiya sa mga asawa or mahitungod ning pagkinabuhi ug kahintang sa mga magtiayon. Sirach 25 versikulo 17. Ngano man ba? Kung ang usa ka asawa daotag buot, mausab ang iyang panagway hangtod nga maingon siya sa usa ka napungot nga uso. Usa ning uso Goliath kanang Kada wolf good wolf. o kanang iro dagko o nasa lasang. Unya padayon diri ay. Ang iyang bana mapugos paglakaw ug sa pagkaon didto sa mga kasilinganan ni ini didto niya ipagawas ang iyang mapait nga mga Fasilita yan. panghupaw. So adto siya mo musumbong siya mga silingan. Kung ano dili kay niya asawa di man mo niyon di man siya tinggan. Wow, nilakaw na yung asawa si Batman. Oh, nya. Dagan ni sa gibato nga kinaya Goliath kanang maldita ug unsay kanang mulangsad ang silingan. Siya mulangsad sa siya. Di kita sa pato siya sa yaban. Oh, dili magpalupig ba nya hangtod din taon Ang iya buhaton mo giya. hangtod taon ang bana kung kanang na ang gutom mo na mangitag makaon o sige sudan o sige lungag. Oh, kinaluon man. Oh, nya. Munggos sige no sa kagmukos dai. Sunod munggos sunod. No, munggos man ito. Oh, sige makagyag mo ko. Munggos lang akong gipilin. Oh, mao nga sa ako nang ibasa lagi nga ang bana ingon ani. Pero ako na nang usahay lapit ubang mahinungdan Goliath og agile at press mo tinuod ba kalapit hinungdan usahay nga ang bana makaanak nga to sa laing babae. Diba? Kinigabot ko nun sa ilang asawa dayon mapaninghag. Mulay paninghag kanang dili sa ganahan samok sa iyang pandungog. Ganun kapuya ng asawa di paggamit manalagon pamanala. Ya.
Sabot na na ipagling, basig na ipagling ang asawa. O sige, ismagin ka na magsigarilyo? Oo, na ba ismagol niya? Secret. Kanang murag doon ay mga kanang ito, monkey business? Na ba? Pagling. Ano ba ba may duwa og laing team? Ingon ana, oo. Pagling ba? Di na malagnas ba na? Huwag na. Kuan, oo. Gamit siya po na bana, pero Uy, maistorya. Pabilib na naman. Wala ganahi. May istorya man ay nato, no? Kinilip itong pag-record nato, no? Hinumdum ka nato ta dito sa Leyte, nga nakabasa ta sa Facebook nga, doon ay asawa ng pagkamatay. Yung nag-appeal niya ang iyang bata, ang gigamit, hilo sa iro. Lain na no. Oh, Ano naman? hilo sa iro, gisagol ko no sa kanang silang painit. Ay, ipakita na ko. Ano? Mo ba? Ang amo to gisakto ba ko nabasahan nga nagbilin sa kanang note. Oh, na Ito tawag ka na suicide note. Oh, nga naman, dito sa'yo nga. di- Gingon dito ate press nga, ma, why sa ang akong bana? Ako mo'y dunay sa. Amo sakto ba ko nabasa ang agili? Di mo ko kabasa, ikaw may istorya na ko. Dai, Wala na detalye. Uy, Naanang ni aging mga oras, wa pa may hitabo. Ingon ko no nga, babay ninyo, kay mga tunamis langit si Dudong. Naanak ko no. Oo ba? Oo. Tinuoy. Adto na mi, babay. Hatang batang papel, babay. Nagkaroon, nahibawa dito kay, wala naman, silado mong bali, wala may gawas-gawas, giatol man silingan mo ito nga, ang kanto ko nung hilo sa iro, gi-apel dito butang sa ilang painit. doon. Lagi na natin, Pres, no? Kay kato lang si Inday Precious, itong anak ko mayroong pluto, Ate Pres. Pag katong na panlunod ang iyang panulok, kanang tipdas ba ng lunod? Pagda sa ospital, kaya alas 2 kadlaw na to siya gida. Ang gulo, di naman siya kaginawa. Gida sa ospital. Pag sira na ko sa pultahan, nakita ni tanaw siya na ako, nibabay siya na ako. Doon. Unyat to. Patay! Namatay. Bata. Nibabay siya na ako, sakso ito siya kapin. Nibabay, lain akong gibating, ano nibabay siya? Abi na akong babay nga, natural naman. Mao di ay nibabay na ito yung patay siya. Musubi ito nga na ate, pres mo nakita ko Merida. Merida. Merida Leyte o Merida Mindanao. Merida. Merida. Balik ta, kanina nani, lain naman sutit ko. Pero kanina nani, iyang pagkamalit ka, tinuyo ni niya. Tinuyo niya nga. Bana. Tingali, amanis ba na yung mugara po ba? Unsi Mugara. tawag na dili pa. Amaman dayo sa bana, may luod, Dili pa nuyo. sulti, dili pa badlong. Oo, Pero kung ingon pong kilinga, Dala- og kapuyo na asawa, di ko na magpadug. Tino na, ate, pres. Kung unsa? Kanina, ang gili ka ng Kung asawa. gamit, kung muduag lang team. Dili ka nang, say ko nung lapoy ang asawa, dili ko nung magpadug sa bana. Kung ina ba, kung sabi buhato niyo mo? Tinuod na siya, ulit ang kapre, nanabakan, napasok ka, nangilis kasi mga kurtina. Kapon yung, Na, tapoy, Pero may trabaho, na ta. niya imuhag doon, niya digil. o bito, buhay trabaho, lain na. Lain na na. Saan man na nagabs? Bagdos ko lang lang sa wan. Agay. Bantay ka kita. Bantay lisahay. Dali, sige. Usa, Pads, ibag, Bagdos ako lang kung sa basta di pag ano. Wait. Pero si Mads Daring, wapa tuwa, mga anay Alam mo. mo, kita ko sa Nursing. Mads Darcy. Pero naman lagi mga, magdayon mag-away giling, ay nag-away na, maingon ang kuwan ka ng asawa. Malugpitin na putahan. Lain po na. Doon na sa pagling. Smuggling. Katong giaway ko sa kong kuwan. Boyfriend. Ko sa kong partner. Medyo ko mo gamit na ng termino ngayon na, nag-away mi, kung nga, palugpitin na putahan. Anak ko, nagbantage ko, mga hagis akong bana, kung diligid ako, akong boyfriend, mga hagis, di ko nga palugpitin na putahan. Daw na namin mo Ako rin, alin ito, atong iilok. Salamat ko, kailangan din tuluman na. Ito na ko ang puzzle. Tihon.